Hey guys, welcome to Lance Igam TV. So nami karon diri sa Hillside Botanical Garden sa Mulabi, Zamboanga del Sur. So makita na to karon diri kung unsa mga view. So gingon nila botanical kay daghan daw mga flowers, pero asa ka mga flowers ani karon. Pero so far ang view is nindot kayo siya, nasa pool o nga kuan kanang wala pa na open kay pintalanan pa daw. So here makita kung unsa ang view there is a Hillside Botanical Garden. So atong liboton guys. Tara. Meanwhile, singalan na ite. Kaya yung singalan dia. Ginagawa. Okay. Sige, bate. Picture ko ba? So guys, pwede diri mo posing guys kung sa gusto nimo nga posisyon. Kung mga kauban. 1, 2, 3, smile. Para sila. Yes. So isa, last. Apo diri makita ang Hillside Rabbit Hutch. Rabbit Hutch. Nara. Diri. Nara guys. So Rabbit Hutch unsa man ni na si rabbit diri. Nara. Atong tanahon guys. Muna ang gingon nila nga botanical garden guys, kaya daghan kay mga flowers. So here makita sa luyo mga flowers. Yes, mo ni ang highlights nila nga ilang murag salig-salag nga round. Yes. Posing gyud mga inday. Okay, kaulado na. Mahuli na tagaron. Kaya pili si Bibi Queen. Apila po picture niya si Bibi Queen. Nara. Bibi Queen. Apil po picture Queen. Be kami pa picture mi ni Queen be. Nara. Sige. Wala na. Ali. Hi Queen. Nara Queen oh Queen. Tara. Hello. Hello Queen. Tara Queen oh. Tara Queen. Tara oh. Tara oh. Na. Alina ti. Hari dapit ko. This view is brought to you by Almighty God. So diri sa ubos kay pwede ka manaog diha sa hagdan. Then pwede ka magpa-picture dito sa atong nairaon makita sa ubos. So viewing kay siya. Nice kasi ang view. So pwede mo dire mo suroy guys sa Hillside Botanical Garden dire sa Mulabi, Zamboanga del Sur. Doon na kayo siya sa proper, sa sentro. So pwede ninyo isuroy ang inyong tibok family kung ganahan mo mag-relax o mag-unwind. Tanaw lang mo sila mga view dire sa ilaha. So Hillside Botanical Garden is a private property. So nindot kayo siya, dahil kayo sa mga flowers guys. Oh yan, makita niyo. So nindot kayo. Talalugsong ta. Ito niyon ang nadako king sunflowers. King sunflower imong tungtungan. Yan, may mga pinya. Nindot kayo mga pinya. Yan o, nindot kayo. So makita nimo kung sa kanindot ang view. Okay. Yan. Dali makita ang ilahang hagdanan. Sulat. Yan. Tara, ito pang naugon.
dire. Pinaka-highlights yan. Muna ang sunflowers. Okay, dire. So, nindot kayo siya, guys. Ayan. So, pwede pa siya tuyokon. Dagan pag yung kaya siya, di mo makita, dire. Hindi pa ka musuroy. Abot ka dito, guys. Muna lang area. Dako kayo, guys. Matagbaw po ka o kuan. Suroy. Only 20 pesos lang ang entrance fee. So, malibot na nimo ang tibuok area. Dire. So, nato dire makita ang ilahang muraog katong balay-balay. Moni ang duulanan sa mga kuan. Taga dire, taga Zamboanga del Sur. Ayan. Nara dire makita ang katong kuan po do. Murag salag-salag. Kini guys. Moni ang ilang pinaka-highlights. Ayan. So kini ang salag ng ilang giingon. Salag. Pwede ka na rin magpa-picture. Ayan. So nindot kayo view. Mura siya ang naka sa Thailand. Kana. Tara, ito ta. Balik ta itong kuan, isa ka salag-salag. Isa ka salag-salag. Yan, nali Queen. Tara Queen. Queen, Queen. Yan. Yan, dahan-dahan. Okay. Delikado ang dalan. Hinay. Yan, a happy heart makes the face purple. Proverbs 15:13. Yan. Nara ang katunda ko kang salag. Queen. Queen, Queen. Smile. Yan. Smile. Queen. Laagan. Laagan nga bata. Smile di, smile. Shh. Shh. Sige, bye. Oh, dua-dua na tayo. Smile. Sige na, last. Last food. Kasa? Ready. Smile. Smile daw, smile. Sige, mana? Ano daw magtalikod ko? Balay ko, sige pa. Guys, padulong mi sa atong balay-balay. Nadali guys ang balay. Yan. So, makita na niya sa taas. Yan. Ito na to, itong balay guys. Tara. Dayon sa payag. Tara. Wala kayo og manok. Itong tinibuk o ng manok. Yan. Yung manilang gingon nga balay-balay. Oh, mani ang kuan. Balay-balay, mamisita. Kisa may mamisita? Si ate. Yan. Queen. Abot na kasi mga balay, Queen. Hi everyone, welcome. Come in. Uy, house tour pa. House tour, oh. Muna imuhang? Ini akong terrace. Imong terrace. Then ako ang Imuhang? kwarto, akong CR, akong tanan na, diri. Imong kwarto, imong siya. Saan ni dire? Ha? Saan ni dire? Ano yung kusina? Dili. Mo ni akong parkingan. Parkingan sa? Nara, oh. Muna imong balay, Queen. Nara, Queen, oh.
Nakita ka Yun. ayo. Pero Cute magdala kayo. ka sa yung anig lala. Sige. Kaya tayo. Okay na. Okay. So libot oh, mo na ilang giingon nga katong balay-balay. Balay-balay. Sagon nga balay-balay. Ada sa tiyo, dati kay good. Attitude is everything. Pick a good one. Attitude is everything. Pick a good one. Ay. Minutes later. Hey guys, natuyok na mo ang kuan kanang hillside botanical garden pero wag na mo malukop kay dako kayo ang area guys. So hopefully nga makaani mo diri sa hillside botanical garden sa Mulabi, Zamboanga del Sur kay recommended siya nindot siya nga view. Okay guys, so sa bago pa lang sa ako ang channel ayaw kalimot pag-subscribe Lance Egam TV. Then click sa notification bell aron updated mo sa akong sunod nga i-upload nga video. So kung gusto niyo guys nga i-shout out sa akong sunod nga video guys, comment lang below para ma-shout out kamo sa sunod nga vlog nako. Hopefully guys ma-visit niyo ning kuan area ang hillside botanical garden diri sa Mulabi, Zamboanga del Sur. Hope nga maanin nyo dire kay di mo masayangan sa inyong time nga maanin mo dire kay nindot yu kayo siya. So thank you for watching guys. See you soon and see you on my next vlog. Okay? Thank you and bye bye.